Gwapa-gwapa, mga baho, baka sumag mga baba. Hila ko da. Tukod. Sige, naman kayo kagabayan. Naagod. Saksi mo tanan ha. Mapriso ka. You are not alone. Agoy. Mura pa kagwapa da, di na ba kagwapa? Saligay. Di ka na kas USA. Akan lagi ka na sa Saudi do. At this moment, Sige, ipapriso ka. Gan mapriso mo ko. Ha? Mamato man ka. Sige doon, pamato doon, ipapulis ka na ko. Asa magulis we. Gabiha doon na niya, uy. Nag-wild naman na siya, uy, papulis na. Grabe naman kay ka, uy. Grabe lagi. Ha? Magpriso ka ha? Simulan tanan na. Agoy. You are not alone. Mura pa gwapa, di ba gwapa? Pag kita bas ilong nga. Pango, Ay ikaw. kagwapa na ako. Liwat sa akong mga utanon, oh. Imo doon ang gikuha na akong mga utanon. Makabayado ka na. Yung mga utanong nga. Mga tigat na sa mga Uy, presko pa na akong utanon, uy. Liwat na ako, di ba na nimo nga dauton. ikaw kayo sa mga naman ito. Naay mo naman ang gikuha na nga akong gulay. Gulay. Ikaw ako kay mapriso. Saan ko may mapriso? Ha? Ito, kung kaning kalabasa raw. Saksi mo. Priso ka ha? Priso ka. Ganon, di ba nilo? Sige, pamunal. Gay mapriso nyo ka na ko. Priso, hadlok mo kung priso ka, hindi mo kamadlok. Nalan mo. no. Priso mo ha? Salikay, di ka muna sa laing lugar. Dahil po na, kiki ka ni Saudi. Oh, Saudi? Di man nga Saudi. Di ka ni Saudi, dito po to. Basa na mo. Sa minaw na imo. Oh, sus! Kusog na ka. Kusog na ka. Kusog na ka. Sa nandun. What's up, mga kabarangay? Panahon na mo din mo shoutout. O shoutout dahil sa among tanang classmate sa among grade 7. O shoutout po dahil sa Tibuok Santa Paz. O shoutout po din ni Lete Lastra. O ni isa to din? Jonas Degiado. Jonas Sikiado. Kamal po. O shoutout mo ni ko na Adi Jilin Lastra. Shout out po ko sa Humpapa nga tas Manila. O maorat ang mga kamarangay. O kinsa ganahan pa shoutout comment naman sa comment section. O mura to, please subscribe sa mong channel. O hit ang notification bell para updated po ka ng netong video. Mura to mga kamarangay.